Kanong importante kayo ang daily devotional or kaning pag-read sa word ni Lord. Kanong kailangan siya adlaw-adlawon. Kanong perminti man siya gina-remind sa tuwa ni pastor, sa ato mga leader. In fact, dili man siya commandment sa ato mga pastors, dili siya commandment sa ato mga leaders. Gikan gini siya sa word ni Lord. Si Jesus mismo din sa Matthew chapter 4 verse 4 katong gitintal siya sa yawa. Ingon si Jesus nga, man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God, di ba? So it is a commandment from God. Dili na siya para sa mga Christians lang. Kaning pag-feed nimo sa imong self sa word ni Lord, dili na siya butang sa mga Kristohanon lang, but this is for every man. So ang tao di ay gidesign ni Lord para mag-feed sa dili lang sa bread, dili lang sa kanang mga physical nga pagkaon, kundi apil pud sa iyang word. So ingon si Jesus nga, man shall not live by bread alone. So tanan tao man, wala na siya ningon nga Christians, wala na siya nagingon nga kanang mga believers, but every man. Tao ka? Apil ka. Ang hayop ra ang wala gi-include ni Jesus ani. Ang hayop lang. Ang mga hayop ra dili ga-feed sa word ni Lord. So kung dili ka ga-feed sa word ni Lord, basig dili ka tao. So muna ang tinuod mga bro, muna ang tinuod mga bra, mga migs. Atay tulo ka points din importante kayo nga points. Ganun kailangan ta mo feed or mag-feed perminti sa word ni Lord. First, para masabtan nato whose we are. Why is it important for us to know whose we are? Kinsay naghimo sa ato kang kinsa ta nabilong ta kang Lord. In the beginning, gi-create ni Lord. Makita nimo sa Genesis, mabasa nimo sa Genesis. Nga ang tao, gi-create ni Lord according sa iyang image. Kabalo ba ka ana? Ang tao, gi-create ni Lord according sa iyang image. So ang atong identity na akang Lord, dapat kabalo ta ana, aware ta ana. Dapat ka nang ma-remind ta ana. Kaya nga naman, mga bro, mga bra, mga migs, makaboast na siya og confidence. Kung everyday ka kakaon sa word ni Lord, the more ka ma-remind kinsay tag-iya sa imuha. So munang dili na ka basta-basta magpagamit ni bisan kinsa kay ngano man kabalo ka kinsay tag-iya sa imuha. Second nga point, anong dapat everyday ta ga-feed sa word ni Lord kay para masabtan nato or masayra nato who we are, kung kinsa ta. Kabalo ba mo sa atong generation karon daghan kay mga tao nga confused kaayo sa ilang identity. Sa atong generation karon daghan kay mga images ba nga gina-project sa social media. Kung naman galing kay i-copy nga image, kung naman galing kay i-project nga image, dapat ang image ni Christ, dapat ang image ni Lord. Nga naman first and foremost, una imong identity. We should be kanang projecting the image of God while nata din sa kalibutan, dili ang image sa yawa, dili ng image sa imong idol. Si Lord, image ni Lord. Isa sa mga rason nganong ka-insecure ta, nganong low ta og self-esteem kay wala ta kaila kinsa ta. Wala na to nailahan kung kinsa ta kay wala man pud nato nailahan kang kinsa ta. You will really have a confused image. You will end up being confused kay bisan kinsa na lang imuhang ginatan-aw, gina-look up. Sabay dapat inanaon ta ko para sa iya. No. Kung nakabalo lang gyud ka kung kinsa ka, kung nakabalo lang gyud ka kinsay naghimo sa imuha, maka-stand out ka. Isa sa ginahimo manggod sa word ni Lord is gina-remind ta kung kinsa si Lord and then kung kinsa ta. Diya kang Lord, we are precious, dili ta basta-basta. You are His treasured possession. Kabalo ba ka sa imong image? Dili, kung makabalo lang yung gani ba? Si David, naingon si David nga, Lord, I praise you Lord for I am fearfully and wonderfully made. Kabalo ba ka mo na ang ato ang image kang Lord? Wala lang ka basta-basta gibuhat, but gikutihan ka sa Ginoo. And you are a treasured possession. Dili basta-basta. Treasured possession. Special nga possession. Si Lord nag-ingon, ana. Now my third point, kanang importante kayo nga adlaw-adlaw ta mag-feed sa word ni Lord is para masabda nato why we are here. Masabda nato unsa ato ang purpose sa life. Daghan kay mga tao nga nag-exist nga wala kabalo sa ilang purpose sa ilang life. Matud pa sa usa ka famous kayo nga author, the greatest tragedy is not death, but living a life without a purpose. Kita gidesign kita ni Lord for His purpose. While na atin din sa kalibutan, mag-serve ta sa iyaha kay ngano man. Lisod man pugayo nga si Lord ang nag-create sa tuwa niya, ato ang giserbisyuhan kay ang yawa. So mag-serve ta kang Lord, mag-worship ta kang Lord, muna ang iyang purpose nganong gi-create niya so that we can love God with all our hearts, mind, soul, and strength. Muna ang gingon ni Jesus. And then so we can love others. Munang nindot yung kayo mag-others ba? Ingon si Jesus, love others as you love yourself. So ang uban, gusto na lang yun mag-others. And then while ga-serve ta sa tong purpose, while nabuhi sa tong purpose, kailangan ta mag-feed perminti sa word ni Lord kay para ma-remind ta kay nganuman kita manggod, dali ra kita ma-attract sa mga butang dinhi sa kalibutan. Dali ra kita kanang maibog, dali ra kita matintal sa mga butang sa kalibutan. Mawala ra pud dayon ta, active ta karon sa active ta karon pagka kita taga ng mga mas nindot pa sa atong ginabuhat. Mawala na pud ta dito sa ta mo kuan.
Dapat everyday mo feed ta sa word ni Lord kay para ma-remind ta. So everyday ang kanang pag-remind. Dili every week. Wala nagingon si Jesus nga give us this week our daily bread. No, dili everyday ang gusto ni Lord. Kaya nga naman, anong gusto ni Lord og everyday? Anong daily ang gi-command ni Jesus sa mga disciples? Daily bread. Anong dili siya weekly bread? Ano man gusto ka i-meet ni Lord daily. Gusto ka tagaan ni Lord og instruction daily. Gusto niya nga kanang muhang ginakaon dili panus. Kanang gikan gid sa kanang kuan ba? Gikan gid sa hinaing gid bitaw bag-o gid giluto ba? Ang Bible, ang word ni Lord dili siya boring. Daghan kag kanang revelation, daghan kag kanang makuha everyday imo nang kung imo nang basahon. And applicable na siya sa imong life. Ang Bible mga bro, dili lang ni siya basic instruction before leaving earth. Ang Bible gi-design ni siya ni Lord para mahimo nimo pagkaon sa everyday nimo nga pagkinabuhi. Para mahimo nimo kanang kuan foundation, mahimo nimo main nga principle, para mahimo nimo main nga foundation sa imong life. Para magkinabuhi ka nga uyon sa kabubuton ni Lord. Dili lang siya basic instruction before leaving earth. Ngano man, naa sa life ang imong purpose while buhi ka, diha ka mag-serve sa imong purpose. While buhi ka, naa din ang imong purpose. Wala na ka nang mamatay ka. So ay na paghulat ayo lang siya himuag basic ayo kay para mag-prepare ka para sa imong kamatayon no. Importante ni siya nga masabtan nimo kay samtang naka din sa planet Earth, masabtan nimo imong purpose, ma-live out nimo imong purpose nga gi-design para sa imuha. Ingon ka importante ang word ni Lord. So atong i-review atong tulo ka points. Ang first, so kinsa tag-iya sa tuwa. Kung wala ta kabalo kinsa tag-iya sa tuwa, gapagamit ta kang bisan kinsa na lang. Wala tag mga iro nga way tag-iya. Kung si Lord ay tag-iya sa imuha, si Lord ra ang naay karapatan nga mogamit sa imuha. Wala ta nabuhi dinhi sa planet Earth, wala ta gi-design ni Lord para mapagamit sa yawa. Number 2, para mailhan nato kung kinsa ta. Kay daghan mga tao karon dinhi sa kalibutan nag-exist, wala kabalo kinsa sila. Kabalo ka kung low kayo ka og self-esteem, wala kay confidence sa imong self ba? Maapektuhan tanan nimo performance sa life. So once you read the word of God, you are like in the presence of God. Nakigistorya si Lord through sa iyang word. Speak si Lord through sa iyang word every day. Manang gusto ni Lord nga everyday kamo tan-aw. Everyday kamo basa. Kaya nga naman speak si Lord everyday. Every day. And then last nga point is para ma-serve na to atong purpose. Well nagpuyo, well nata din sa kalibutan. Natay purpose gi-create ni Lord para sa iyaha. Ug naay trabaho nga gipatrabaho ni Lord para sa tuwa. Ug lisod kay ka makatrabaho sa katrabaho nga wala ka kabalo. Wala ka kaila sa imong self, wala ka kaila ka ng Lord. Saan na lang nimo pag-serve sa imong purpose. Di ba? So balik ta. Ang Bible dili lang siya basic instruction before leaving earth. This is the most important foundation nato sa life. Kiniingon si Lord nga man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. So guys, importante gid ang daily devotional. Muna siya ang importance sa ato ang daily nga devotional. Mailhan nato kang kinsa ta. Mailhan nato ang atong self. And then matagaan ta kanang ma-equip ta para sa ato ang purpose. So maura na siya guys sa pagkakaroon. Salamat sa inyong pagpaminaw. Kung na-bless ka ni nga message, I hope nga imo siyang i-share sa uban para daghan pud ma-bless. Daghan salamat.